Karong Domingo mao ang fourth Sunday of Easter. Ikaupat nga Domingo human sa pagkabanhaw. Nya gigahin kining Domingo nga Good Shepherd Sunday. Domingo sa maayong magbalantay. Kinsa man ang maayong magbalantay? Magbalantay sa karnero, si Jesus, kita, mao ang iyahang mga karnero. Dili lang ordinaryo nga magbalantay si Jesus, maayong magbalantay sa karnero. Nakoy statua sa Good Shepherd sa akong kwarto. Makita sa statue si Jesus nga nagpasan sa karnero na nakita po mo ana nga picture. Nindot kayo nga picture or statue tungod kay tinuray kung magtanaw ka sa picture, makita namo o makita nato unsa ka palangga ni Jesus ang iyahang karnero. Ang maayong magbalantay sa karnero, kanag yung milang ang ang mga karnero iyaha. Or ingnon ta lang, ang maayong magbalantay sa karnero, kanang tag-iya. Ikumparar nato sa sinuhulan lang. So ang sinuhulan o ang tag-iya, lahi ragyod sa ilahang pag-atiman sa mga karnero. Ang mga sinuhulan ay nagbantay tungod sa suhol. Unya, naapagyoy off sa ilang trabaho. Trabaho siguro, gikag alas 8 hangtod alas 5 sa hapon. Pagka alas 5 biyaan na ang karnero. Unya, sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo dito sa Palestine, mao ni ang kumon nga talan-awon. Ang peligro ang mga karnero kay naay mga bangis nga mga lubo nga mo atake sa mga karnero. Kanya naapagyoy mga kawatan nga mga awat sa mga karnero. Mao kana nga makita nimo sa picture, mga karnero or mga magbalantay sa karnero, magdalag yun na og sungkod nga kahoy. Dili lang natabang sa paglakaw, armas po na. Ibunal sa mga mananap nga moatake sa karnero or ibunal sa mga kawatan. Lahi ang maayong magbalantay, ang tag-iya. Kay special ko na ang iyahang pagtagad sa iyang mga karnero. Andam, o gana ang giingon ni Jesus, diri andam ang maayong magbalantay, andam nga magpakamatay para sa iyang mga karnero. Ngaigsuon, naata sa maayong kamot. Nga naman, tungod kay ang atong magbalantay sa Jesus, maayo nga magbalantay. Mao kana nga makasalig yun ta niya. Kining buluhaton sa pagkamagbalantay sa karnero, gipaambit ni Jesus ngadto ni Pedro diha sa iyang pag-ingon, atimana ang akong mga karnero. Diya bang gipangutanan ni Jesus si Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Niya kada tubag ni Pedro, gihigugma ko ikaw Ginoo, maingon ang Ginoo, maingon si Jesus, atimana ang akong mga karnero. Si Pope Francis
mao ang successor, present nga successor ni San Pedro. Mao kana nga dili nato siya kalimtan karong adlaw, ato siyang iampo, ilabi na masakiton kayo siya, ato siyang iampo. Atong iampo ang mga magbalantay sa karnero sa simbahan, ang atong mga obispo, ang atong mga kaparian. Itawag nato sila o mga pari, mga pastor. And diha sa Ebanghelyo pod karon, nag-ingon pod ang atong Ginoong Jesucristo, ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi, og mamati sila sa akong tingog, og mahimo silang usa na lamang kapanon uban sa usa ka maayong magbalantay. Ang pangandoy ni Jesus para kanato mao nga magkahiusatang tanan. Apan nasayod kita nga wala pa kini nato makabot karon. Wala pa magkahiusa ang mga Kristiyanos. Pagkakaroon, gingon nga adunay mga 33,820 Christian denominations. 33,820 Christian denomination. Padayon kita nga mag-ampo o mo trabaho aron makabot gyud nato ang kahiusahan sa tanang katawhan. Diri sa Dumaguete, doon natay gihimo, doon natay ecumenical fellowship kuyog sa mga igsuon nato nga mga Kristohanong pundok atong miaging January. Gihimo nato din higod sa katedral kita ang host sa Week of Prayer for Christian Unity. Daghan sa mga igsuon nato sa laing tinuhuan ang dinhigyod nagkahiusa sa pag-ampo alang sa kahiusahan. Ug mao kana nga nagkinahanglan kita nga mag-ampo ug dugang pang mga magsasangyaw. Mao ni ang gikinahanglan sa simbahan karon. Ug mao man gani nga karon pong adlaw sa Good Shepherd Sunday gigahin pod nga World Day of Prayer for Vocations. Adlaw sa pag-ampo nga unta makaangkon pata og dugang mga bokasyon sa pagkapari or vocations to religious life, mga brothers o mga madre. Aron madugangan ang ato ang mga magbalantay sa karnero. So mao ni ang ato ang special prayer for today. We pray for the Holy Father nga unta padayon pa siyang mangulo diha sa atong simbahan, pagatiman sa iyahang mga karnero, pag-ampo sa itong mga obispo, mga kaparian, pag-ampo sa dugang pa nga mga magsasangyaw, magbalantay sa karnero, aron makabot nato ang damgo sa itong Ginoong Jesucristo, ang kahiusahan sa tanang katawhan diya sa usalang katuril. Amen. Nagatuo kami sa usag ka Dios. Amahan, magkagaga.